Mga bay. Higutag sabaw nga init mga bay. Daraw. Ilatanan bitaw. Manok. Manok Bisaya. Yung sabaw. Kami kay sa sabaw kay init gyud. Saya ko gluto mga bay kay para bitaw makaumot sa yung atong mga bata. Sahur medyo bagus. Saya dugain mga bay. Kumbati na. Daga. Bagus. Wala niya. Daraw. Sabat ka mga bay. Ini kayo. Sabaw. Coba kayak beres ini kita. Yang temu bay. Kumbati bagus. Kami ay kaling manok Bisaya bitaw. Kaling tatanan ba? Sampai sabaw. Wala man sa manok. Gamit tayo. Manok mga bay oh. Bati ada bagus. Oh, sinungay, salamat. Ikot ako kay Salamat mga bay. ako rin pa hurot bagus. Para makabulos bagus ba?